mga atleta alang sa Cebu Province Delegation sa palarong pambansa gitagaan og financial assistance sa provincial government mga kaigsunan. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gitagaan og financial assistance gikan sa gamhanan sa probinsya Sugbo ang Cebu Province Division nga mga atleta, coaches ug uban pa nga mga staff members alang sa gikatakda nga palarong pabansa tuig 2026 nga ipahigayon dito sa Agusan del Sur diin buksan kini karong adlaw Mayo 24 tuig 2026 ang Capital Chief of Staff nga si James Canoy nga mo'y representar ni Governor Pamela Pambray 4 miabot og miadto dito mismo sa Agusan del Sur kagahapong adlaw aron panguluhan ang distribusyon sa maabot 5,000 pesos nga cash allowance ngadto sa tanang miyembro sa 153 ka mga delegado o naglangkob sa delegado sa Cebu Province Delegation nga ni apil og nisalmot sa sekutan nga kompetisyon ubo sa Central Visayas Regional Athletic Association kun si Biraa Banner alang sa nasudnon nga kalihukan ang diskutan nga mga membro sa kagamhanan sa probinsya Sugbo o ingon man ang membro sa Cebu Province Delegation may pasalamat ngadto sa kagamhanan sa probinsya Sugbo sa ilang dawat nga allowance assistance gumikan kay mao kini ang labing una sa pipila ka tuig nga ang ilahang ang matagtagsa ka mga naglangkob sa delegasyon nakadawat gyud og suporta gikan mismo sa Cebu Provincial Capital ang Cebu Province Schools Division Superintendent nga si Dr. Sinin Presilio P. Paulin may pasalamat usab sa gamhanan sa probinsya Sugbo alang sa isgutan nga ayuda ngadto sa delegasyon ang palarong pabansa gikatakda nga mobukas karong adlaw o gikatakda usab nga matapos sunod semana diin maabot sa 11,000 ka mga student athlete gikan og lukop sa nasod ang gikatakdang salmot sa isgutan nga kompetisyon og ipaagi usab kini sa nagkadiyang mga sporting events sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Gregi Magdadaro XFM News. XFM report. Bullseye. For good eyesight, take Vision X Plus.